Misaka og kapin 20% ang kaso sa sunog sa Davao Region sunod lang sa 2 ka bulan karong tuiga, itandi sa susamang panahon sa miaging tuig, sumala sa Bureau of Fire Protection Region 11. Sumala ni Senior Fire Officer 2 Sheena Suralta ang Public Information Unit staff sa BFP 11 sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao nga sa bulan sa Hulyo ug Agosto karong tuiga, miabot sa 241 ka mga kaso sa sunog ang natala. Mas taas kini itandi sa 200 ka mga kaso sa susamang panahon sa nakalabayng tuig. Dungan sa pagsaka sa kaso sa sunog, misaka sab ang natalang danyos nga miabot og kapin 22 million pesos gikan sa 14 million pesos sa tuig 2024. Pagbutyag sa opisyal, electrical short circuit ang nagunang hinungdan sa mga insidente. Gisundan sa open flame tungod na biyaan nga gasera ug ikatulo ang gilabay nga upos sa sigarilyo. Una nang nagpasidaan ang kabumberuhan nga kanunay magmabinantayon aron mabatukan ang sunog sama sa pag-check sa linya sa kuryente, dili biyaan ang mga nakasindi nga kandila ug mga giluto ug uban pa.